morning mga kamadasigon. Kay ni ata nangwantag salamat sa trucks sponsor sa GTRC Danau, Cebu. Salamat sa mga trucks nga ihatag ni Reverend Maricris Sambayon Robert. Salamat Reverend sa trucks nga imong gihatag. Nindot kaayo na naguluhan og ang gugma sa Dios. Ug salamat sa Ginoo nga dahang pagpilitan og mga ngalan para mahatag sa mga tao. Nga po sa Ginoo ipaghatag nato sa ilaha. Nya mao ni ang hang gitrabaho karon. Ipapinta na ako ana nga trucks. Okay. Akong gibutangan. So salamat sa Lord. Ginoo ko nagampo Lord nining mga trucks Ginoo nga ay panghatag na mo Lord nga Ginoo ang tanan nga makadawat ni ini Father God makabaton sila kinabuhi nga walay katapusan Ginoo imong mga pulong Ginoo nga pinaagi sa imong mga mensahe ug mga pulong Father God nga makasabot ug makabasa sa imong mga mensahe nagahatag kini og kagawasan. For we know the truth and the truth will set you free, Lord. Salamat Ginoo nga ang tao maghibalo sa imong mga pulong maghatagan sila kagawasan sa kinabuhi. Magkabaton sila kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat Ginoo sa imong mga mensahe. Salamat Father God. Isalig ko kanimo kay In Jesus' name, I pray. Amen.